Makaigsunan, matag karon ug unya makadawat kami og inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting imong nakalibot. Atong tulumanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa kaluwas. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po o iya sa Diyos. Ang inahan kaya ariglaran ang napulog na mga anak. pinako kalimutan ingon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy Midweek Prayers sa Tibok Kalibutan. Ang atong Anis Media Ministry, Cagayan City, magkikaumang kaninyo, pipila ka mga gutlo, nini atong tulumanon oras sa atong leksyon. Mo kinang panahon nga atong i-discuss, i-summarize, isinsilyo, ipasabot, ang nahanay nga topiko karong nga semana sa atong leksyon, gikan sa Sabbath School Department sa General Conference. Sa pagsugod, magapo kita. Gamhanan nga Diyos. Salamat sa kaalam na imong gihatag kanamo. Nga mo masabtan ang imong mapulong. O balang Espiritu, ikaw mo kunsad kanamo. Aron mahimong hayag kayo, simple kayo ang pagsabot namo sa mga mapulong. Magatabang ikaw sa tanang mga Sabbath School teachers. Sa ilang pagtindog, magkahatag usab sila sa pagtulunan na pinakasinsilyo o pinakamaayo. Salamat nga ikaw nagatubag sa mong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, anya na pud kita karon sa leksyon numero 6. Ang atong uluhan, confidence only in Christ. Ang pagsalig diya lamang kang Kristo. Ang teksto na gingon nga kini atong may baluan nga siya o ang gahom sa iyang pagkabanhaw, kita makiguban, mag-ambit sa iyang mga kasakit, ingon nga kita andam na moambit siyang kamatayon. Sa bisag unsa nga pamaagi atong mabatlan nga ang pagkabanhaw sa mga patay, gikan sa mga patay maatua. Sugson ang atong opening text nagahisgot sa paglaom sa pagkabanhaw. Haom kayo sa atong leksyon nga nagauluhan ang pagsalig diha lamang kang Kristo. Daghang gyapon mga tao mga kaigsunan nga nagatuo nga ang kaluwasan dili pinaagis pagtuo lamang apan pinaagis sa buhat sa kasuguan. Pagtuo o pagbantay sa kasuguan equals kaluwasan. Mao na ang daghan nga pagtuo. Mao kinang katarungan nga atong gidugang ang buhat nga atong gihimo alang sa atong kaluwasan. Nining nga katarungan gihatag pagtagad ni Pablo sa tukma gayud nga mga hanay sa mga pagtulunan, batok ni atong mga tao nga namugos nga ang mga katawhan nga mahimong Kristohanon kinahanglan gayud sila magpatuli ingon nga mao'y panginahanglan prerequisite alang sa kaluwasan. Aron nga kini sugato ni Pablo kini nga pagtulunan iyang gipasanto. Kay kini nga pagtulunan igsoon nagtudlo nga ang pagtuli gikinahanglan gayud alang sa kaluwasan sa tao. Mao kini ang gi-counter nga pagtulunan ni Pablo. Si Pablo gihimo niyang klaro kaayo nga ang pagkamatarong iya gyud ni Kristo gasa kini nga moabot pinaagi sa pagtuo dili pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Bisan pa man ang pag-circumcision, dili na mao'y issue nato karon apan sa pikas kabahin aduna kitay mga pangunahuna kay ang circumcision nagasimbolo
sa kaugalingon kayod sa tao aron makadugang sa kaluwasan. So wala nay issue karon sa circumcision. Apan doon nagihapoy tayo mga pangunahon na. Doon nagihapoy tayo gibuhat nga gusto nato iamot sa kaluwasan alang kanato. Ang protestante nga reformasyon panahon ni Martin Luther, iyang gisugdan kini pagpasabot sa mga tao. Unsa ang buluhaton sa pagtuog buhat, ingon nga mao'y kasinatian sa mga sumusunod ni Kristo. Si Pablo nag-ingon dinhi sa Hebrews 12:2, nag-ingon dinhi atong buhatos Kristo nga siya mao'y mao alang sa tanan, alang kanato. Kay siya mao'y mag-uugmad ug magtatapos sa atong pagtuo. Mag-ugmad kay nagpasabot siya mo'y nag-cultivate sa pagtuo nga atong babatnan. Ug unya iyang gisustain kini as the finisher. Iyang gisustain kini hangtod nga mulig-on ang atong pagtuo. Diha lamang ni Kristo igsoon. Sa kinatabukan gituohan ng kaluwasan tungod sa grasya kita naluwas pinaagi sa pagtuo dili sa atong kaugalingong binuhatan kay kinigasa sa Dios. Mao ni ang kanunay natong ipasanto. Dili sa atong binuhatan, gasa sa Dios. Ang grasya nga kamatayon ni Hesus atong dawaton pinaagi sa pagtuo. That's it mga kaigsunan. Makabato na kita og kaluwasan. Busa magkinabuhi kita uban sa kasiguruan diha sa gugma sa Dios nga kita magmalipayon sa mga saad bisan pa man karon og ang kaluwasan mabutang kini nato igsoon nga wala tay pagsalig sa tawhanong mga binuhatan. Gitawag kini no confidence in the flesh. Kanang flesh igsoon nagsimbolo kana buhat sa tao alang sa kaluwasan. Si Pablo nag-ingon sa Pilipos, iyang ipadasig ang mga katauhan nga kita magmalipayon na ni Kristo, ni Jesus Christ, ug dili kita magsalig sa atong tawhanong binuhatan alang sa kaluwasan. Kay pinaagi ni ini nga di ta magsalig sa tawhanong binuhatan alang sa kaluwasan, wala ta magsalig sa buhat nato mga kaigsunan. Apan ang pagdawat sa kaluwasan mga kaigsunan nga di nato isalig pinaagi sa atong kayod, pinaagi sa atong maayong binuhatan, malisod ka na nato dawaton. Mag-agi kita og medyo magkalibog sa una-una mga kaigsunan. Busas Pablo nagamit sa pulong pagbantay kamo, beware. Iya kining gagamit tulo ka pasidaan. Iya kining gipasidaanan alang pagpasidaan batok sa mga mini nga mga magtutudlo. Ang mga tao nga dili reliyoso sa Israel, sa makadaghan ginatawag sila mga iro. Okay? Mao na ang mga teksto nga inyong makita. Gitawag sila mga iro. Busa si Pablo nag-ingon, pagbantay kamo sa mga iro, sa ato pa mga taong mga dawtan, o pagbantay kamo sa mga piki nga mga magtutudlo. Pagbantay usab kamo sa concession. Ako ra ng explanation unsa ng concession. It's mutilation. Okay? Ang pagsamat. Philippians 3:2. Ang mutilation o concession nag-refer kini sa circumcision. So, ingon ni Pablo, magbantay kamo sa mga ero, mga dautan ng mga tao. Magbantay kamo sa mga piki ang magtutudlo. Magbantay kamo sa nagdala og pagtulunan nga ang circumcision gikinahanglan alang sa kaluwasan. Mao kini mga kaigsunan nga bisan dito sa Galacia ang mga katawhan nagapangita gyud nga ilang impusar
ang requirement sa circumcision ni adtong mga hintil nga nakabig pagkakristohanon. Kasupa kini nga pagtulunan sa gikauyunan sa mga apostoles nga konsilyo dito sa Jerusalem nga nasulat sa Buhat Kapitulo 15. Taliwala ni ining mga piki nga magtutudlo, iyang gitambagan ang mga taga Pilipos. Magmaya ka mo, kay kung naa kita ni Kristo, magasalig kita kaniya. Busa gusto sa Diyos nga kita magmalipayon. Dahil sa mga pulong, kita paghatagan sa maayong nga pagtulunan sa matuod nga kalipay o sa walay pagkatapos nga kalipay na kini sa pulong sa Dios. Kini igsoon nagaapil sa pagdawat sa kaluoy sa Dios o sa paghimo sa atong pagsalig diha kaniya, atong madawat ang panalangin sa kaluwasan. Ugon niya ang kasuguan mga kaigsunan ato kining maaplikar sa atong kinabuhi. Wala naman mag-ingon nga kung maluwas kita pinagis pagtuwa na kaluwasan, dili buta pasabot na. Apan kini igsoon ang atong pagtuman naa sa plastar, dili nga atong i-credit alang sa kaluwasan. Ugon niya sa dayang nga atong dawaton ang kasuguan, ingon nga mao kini ang giya sa atong kinabuhi, apil na niya na ang adlaw papahulay. Apil na niya ang pagtuo sa pulong sa Dios. Ug apil na niya nga ato yung pagabansayon ang atong mga kabataan nga mahimong Dios nun. Nagi-provide nako ang mga teksto ni Ana igsoon. Amin niyo igsoon. Kumun kayo kanatong mga Kristohanon. Nga kadang ato bitawng mahinumduman ang atong kinabuhi sa wala pa kita sa kamatuoran. Di ba? Ana gyud ang mga kaigsunan. Na mga tao nga makahinumdum, stampaita nga akong kinabuhi na itong palahubog pa ko. Pagkapait sa akong kinabuhi na itong sugarol pa ko. Pagkapait sa akong kinabuhi sa diha nga na pa ko'y kabit. Mo flashback na ni mga kaigsunan. O mo magkumparar nga karon nga nakaroon sa pagtuo makayong kag linaw kaayo nga akong huna-una. Si Pablo nag-recall usab, nahinumdum usab sa iyang kinabuhi. Sa wala pa siya tawga sa atong Ginoo. Kay sa wala pa mga kaigsunan, tawga siya sa pag-alagad. Ang mga tao nagaisip ni Pablo nga si Pablo o sa kamaayong nga tao, matarong nga tao. Apa sa diha nga nadiskubrihan ni Pablo ang kinabuhi is pagkakristohanon, iyang nakita ng pagdaig sa mga tao siyang pagkaayo o pagka-Diyos noon, baliktad di ay. Baliktad. Iyang na-recall. Nga kaniadto giisip siya nga taong matarong, tao nga masaligan, tao nga mainiton sa pag-alagad, tao nga modipinsa sa pagtulunan sa mga Hudiyo. Pasadihangan nimo siyang Kristohanon, iyang nakita nga kining tanan nga gituan sa mga tao nga siya mamaayo, baliktad mga kaigsunan. So gipasabot ni Apostol Pablo, unsay kalahian igsoon. Taliwala nining mga tao nga mga Hudiyo nga nahimong Kristohanon nga mao'y nagpakailap sa pagtulunan nga ang dili ma-circumcise nga mga tumutod ni Kristo, dili sila makabaton og kaluwasan. Ug unya mga kaigsunan, nag-ingon si Apostol Pablo, kini nga pagtulunan nga kinahanglan gayod nga i-circumcise ang mga hintil sama sa mga Hudiyo aron kumpleto ang kaluwasan. Nag-ingon si Pablo, ayon na ibutang ang kaluwasan diha sa pagsalig sa tawhanong mga binuhatan sama sa pag-circumcise. Madi ang mga teksto igsoon nga akong nabutang. Alang sa iyang mga kaubanan ng mga Hudiyo, kaniadto si Pablo pagkamayo nga tao. Si Pablo
init sa pagtuo. Si Pablo magpakamatay sa pagdipinsa sa doktrina sa mga Hudiyo. Mo ni ang tanaw sa mga Hudiyo ngayong kaubanan. Padigsoon ang tanang gibuhat ni Pablo sa pagdipinsa sa pagtulunan sa mga Hudiyo. Wala agyoy kalabutan ini sa kaluwasan. Wala gyud makadugang kini sa kaluwasan ni Pablo. Muni ang nasabtan ni Pablo, mga kaigsunan. Mo nga iyang girecall ang iyang kinabuhi. Gituli siya. Gikas pagkatao, 8 ka adlaw kay mao na ang balaod sa mga Hudiyo. Pagkatao sa bata, 8 ka adlaw, sir kumusay. Si Pablo, ingon niya na, mga kaigsunan. Gituman siya mga ginikanan. Si Pablo gikas panamalay ni Benjamin. Dagang mga syudad nga importante nga naa sa yuta sa Benjamin. Si Pablo dili lamang usa ka Hudiyo. Apan inila nga estudyante sa inila nga Hudiyo nga magtutudlo nga gitawag si Gamaliel. Diha si igsoon professor kini sa atong panahon na mao'y gila. O si Pablo estudyante nini. So igsoon proud kayo sila nga si Pablo na edukar ilalod sa pagtulunan ni Gamaliel. Uglabaw sa tanan si Pablo parisyo. Parisyo igsoon. Mo nga sa iyang pagkaparisyo, nasayod siya unsang balaod, unsang tradisyon, giun sa pag-apply sa mga Hudiyo. Ug iya kining nakita nga walay pulos kining tanan kung imo kining isumpay sa kaluwasan. Si Pablo hilabihang kadasig sa pagproteksyon sa kasuguan. O hinungdan nga iyang gipersecute ang mga Christians. Tungod ka iyang ginauna nga kining mga Christians, usa kini kadakong hulga sa kinabuhi sa mga Hudiyo. Nga sa iyang pagtuig soon, mo na gitudlo sa mga kasuguan. Ugon niya igsoon, gitanaw ni Pablo kining pulong blameless. Kanang walay ikasaway. Nga alang sa mga Hudiyo ang walay ikasaway nga kinabuhi. Mao kini ang kinabuhi sa pagkamatarong. Iyang namuguhan mga kaigsulang kasuguan. Lalom di ay ang iyang paginahanglan nga di niya matugkad nga kung walay Kristo dili matuman ang panginahanglan sa kasuguan. Diha pada sabot ni Pablo. Masari ang gidawat si Kristo. Iyan ang nakita nga pagtuman sa kasuguan imposible sa usa ka tawo kung walay Kristo. Apang kung nanay Kristo, magaan na ang pagtuman sa kasuguan. Mao ni ang ginauna ni Pablo pagtanaw niya sa miagi nga mga butang. Og si Pablo nakadiskubre ang mga butanga sa dayangan nimo sa Kristohanon nga di ay mga kaigsuonan. Ang iyang gipasigarbo nga iyang pagka-eksperto nga parisyo ug siyang pagkabugado ug siyang pagkamainiton sa dipinsa sa pagtulunan sa mga Hudiyo, iyang nakaplagan nga kining tanan nga ginabuhat kaniadto mga babag di ay kinis pagtuo. Mahinungdan nga siya samtang nagdala og order gikan sa sacerdote nga moadto sa Damascus aron dakpon ang mga Christians didto sa dalan igsoon gibutaan siya. Og sa daang nga gibutaan siya mga kaigsuonan, diha siya nakakaplag kang Ginoong Hesus. Iyang gigamit igsuon ang pagtanaw niya sa iyang kinabuhi diha ni Kristo. Gigamit niya ang pinulungan sa komersyo, ginansya, alkansi. Mao ni ang iyang gibutang sa iyang libro kumbaga sa iyang pagtuo, ginansya, alkansi. Si Pablo igsoon adunay ino na to patakaran sa pagtuo. Kaniadto nga gibase sa mga pagtulunan sa mga Hudiyo
sa iyang panahon. Inay nga ang iyang pagtuo ibase sa mga pagtulunan ni Kristo. So iyan ang nakumparar. Iyan ang kumparar. Nag-iwan si Ellen G. White. Siya, si Jesus, nga may anhi na naogikan sa langit, makasulti, mahitungod unsang langit, og sa takdo gayon, miyang ikapadayag ang mga butang, nga sama kini sa salapi, sa langit, nga din nakulit ang hulagway ni ining maong pagtulunan. Padayon si Ellen G. White. Siya nga nasayod sa katalagman sa mga dapit nga siya miadto. Aron nga siya tuboy gikan sa mga pagdaog-daog. Gituboy ngadto sa dapit. Ang iyang kaugalingon didto sa kiliran sa trono. Kini gi-describe mahitungod ni Hesus. Iyang gipunting ang tanan nga mga katalagman diha sa madagayaon nga pagbati nga wa nay pulos ang mga kakuyaw nga mga butang kung imong itumong ang tanan alang sa pag-alagad. Padayon si Ellen White. Siya nga nakita diha nga iyang makaplagan siyang nauna nga iya nang isalikway ang butang sa yuta alang sa langit nun nga mga butang. Wala siya mag-ausik sa panahon sa talento o oportunidad apan ang tanan na himong kakawangan. So ang tanang kayod nato igsoon, ang tanan natong kadaugan, ang tanan natong kadungganan, ang tanang pag-ila sa mga tao nga katong ilang pag-ila kanato gihunauna usab nato nga kini nakakontribute sa atong kaluwasan, kakawangan ng tanan. Kay wala gyoy makadugang bisag unsa ka maayo nga imong gibuhat, dili kada madugang alang sa kaluwasan. Sa unang usa ka gatos ka mga tuig, ang mga Hudiyo nagaila kang Pablo kung sa ato pagkaron rising star. Igsoon inila. Sikat kaayo siya, rock star, rising star. Hangtod nga nabutaan siya mga kaigsunan. Ug unya sa naulian siya, nakakita siya si Maya ni Hesus dito sa dalan sa Damascus, sumara sa buhat Kapitulo 9. Ug ang iyang espirituhanong pagtanaw na koreksyonan. Nga kadto ang iyang tanaw buhat. Tumans kasuan. Karon igsoon na bukan ang mga mata. Ug iyan nga nakita dayag kaayo